Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, matud pa gikataho nga magkadugay pag kining maong virus dinhi sa atong katilingban ug gikinahanglan gyud nga mag-anad-anad na kining gitawag nga new normal. How do we navigate this new normal environment mga kapuso? Mga itagtambag gikan sa eksperto makauban nato karong buntaga usa ka infectious disease specialist Dr. Brian Albert Lim. Good morning, Dr. Brian. May buntag bay. Thank you so much for joining us, Doc. Unsa man giingon-ingon ang gobyerno, Doc Brian, nga we have to learn to live and dance daw with the virus. How is this possible, Doc? Labi na ni kinuban nga dunay mga health conditions ng daan. Even if naanay bakuna, dili po na siya kaagad-agad na maabot dayon sa tuwa dinhi. Kinanuman, ang projected demand sa vaccine is around 4.5 billion people will be vaccinated. And never in the history of humanity were we able to produce that much vaccine in such short a time. So pasabot ana, dugay-dugay pa gyud ni. So we need to live with it, no? So ako personally, dano makaingon magyud ko na kaya nato to live with the virus. It's because kami mga health workers since March pa na nagsugod ang atong pandemic diri sa Cebu, we have been living with the virus every day. Kaluyan sa Ginoo, buhit pa man ko, no? Kay I attribute this of course na haji po tas Ginoo kay kulbaan mo pud ta kay normal ang pinamakulbaan. Pero ang pinaka-importante ani, musunod yung ko strictly sa mga rules in infection control. Mao gina pinaka-importante. We have to follow the rules as if our life depended on it. Usa na ni Doc kining pagsulob gyud og mask, Doc. Kay daghan ra ba gyud ang sayop ang sinuloban, Doc. Murag nahimo na nung chin guard instead nga protection sa baba ug sa ilong. So kanig yung nasa gawas, hugaw gina siya, di gina pwede nimo gulitan. No? Once magamit na imo na ginang ilabay. Nga paggamit na to ani ato na ibutang ni sa tuang kuan, importante atong pislito dinhi para ma-seal. Kinahanglan pati sa chin ma-cover, kinahanglan ang kaning sa side mo pilit gina sa imong naong, no, para di makasulod ang hangin. Sayop gini anaon na nimo. Nanuman kung naay hugaw imong diri dapita, pagbutang nimo dinhi wa na nabut na si imong baba og ilong, no? So kani pag-wear sa mask daghan kaayo careless ani. No? So, kaning ginang pag-wear sa mask, importante na kitang tanan ato gining seryosohon. Kay we need to wear the mask as if our life depended on it. At the same time, we want to protect other people as well. No? So, importante kaayo. Okay? Of course, hand washing, Doc, o social distancing good. Of course, no, so mo maginang triad nato sa ato ang mga weapons sa pag-defend sa COVID. Of course, nagkakikipagbaligya ang mga unsa-unsa na mga gamit, pero ang tulo na gina pinaka-importante kaning face mask, hand washing, o kaning social distancing. Mo ato upat mag-face shield ta. Kinanuman, kay kumuagi ka, inaay mo ubo, nag-mask ka, pwede man gyapon musulod ang virus sa ato ang mga mata. So importante na po kay face shield. Simple kay siya unahon-naon, pero paita ang mga tao usahay dili gyud ingana ka diligent sa pag-follow sa kaning 4 very important tips. Pero kaning in the new norm, di na gini siya optional. Kung musunod sa sa mga rules, kaya ni nato, we can live with the virus. No? Nakapost po ka ni Doc nga para nimo alcohol is your best friend sab whenever you can mang-alcohol ka, Doc. Oh, naagyo ko, even kani ha, interview ra ni mo, naamdal gito ani permi. Kay kani ato ang hands, mo gini ang carrier gini siya sa virus, kung sige tagunin niya, sige transfer. So alcohol, hand washing it permi niya. Kanang mga naay mga establishments, naagin mo yung mga alcohol all over. Kaya di mo na, empleyado ni mo, gusto mo, kung gasog ka mo, may alcohol. Ang uban na ay dispenser niya, walay sulod. So importante, ato ginang, we have to make it easy for people to follow the rules. You also said, Doc, it's best or safe to assume nga everyone has the virus, Doc. Can you expound on that, Doc? Tinuod gina, ang mga pasyente na walay simptomas o ganang mild symptoms lang, makatakod na sila. Okay? Mao na mas kuyo pagani kinanuman. Kung wala kay gibati maglakaw-lakaw man ka. No? Ya kanang naagyo gibati matuglo man na sa ilang katike kapoy lakaw kay lain nimong ipabati. Kaning COVID nagugoy pasyente iyang simptomas kay hiccup, sikop. Sige na sikop. Ang usa murag kanang ubo-ubon ana ra. Ya pag-test na ko bay kuan man positive. So di gyud ka makahibalo kung kinsay na ay COVID or wala. So unsa may pinaka-safe na tip? Assume tanan na ay COVID para careful ka sa tanan. New normal sa mga workplaces, Doc. Advocate man jud ka ani, Doc.
Unsay mga tips na Correct. pwede nimong mahatag, Dok? Correct. Daghan kina kaniadto ang mga chambers of commerce naghimo na sila og mga industry specific na guidelines. Ya kani mga guidelines maayog yun ang pagkabuhat ani nila kay na-consult kini sila mga experts. So ako lang yung hangyo ani when you go back to work inyo ginasundon. So kung unsay mga rules na giingon sa aning new norm ato gining sundon. So karon antos lang sa ta. Sa lagi nang ato ang nonaon. Assume everywhere, assume everyone has COVID. When you have that mindset, you'll be good. No? Pagkanindot ana nga tip, Dok, unta timan-an sa atong mga kaigsuonan. Dok, how do we best balance the economy, Dok? Kay mao ra ba gyud ang issue karon po sa gobyerno, No. Dok? Kining importansya nga ma-open atong economy vis-a-vis kini pong health and safety pod sa atong mga kaigsuonan. Sakto na. So ako, mutuon maguko na kitang mga Pilipino, musunod ra magita sa rules. Kung nakasabot ta, I urge all people na ay mga businesses, i-video na inyong mga new norm. Kanang, unsa man ang new norm sa mall. Pagsuot, unsay buhaton. Pag-shopping, unsay buhaton. Ana ba? Para makakita ang carbon market. Pagpalit, pagbaligya, unsa man ang ang atong new norm. Atong yun nang i-advertise. I think that's the important role of media. Kay kaning mga hinahinay og advertise sa atong mga katawhan can actually make people realize na pwede na kita, we can live, coexist with the virus. Unsa imong napanglantawan nga scenario kay sa miagi ra ba, Dok? Mao ra ba ni na GCQ ta? Unya dunay spike gyud sa cases. Mao to nga ibalik sa mas stringent nga measures sa status. Correct. Correct. Mauna na ron, no, kaning GCQ, I think we have learned our lesson, no? And the thing with all of this, ECQ, GCQ, pait kayo no, nasirtag cycle. Karon, I think I would say that the cities are more prepared, but I think we still need to improve pagyapon. Pero mo na akong istorya, miski unsaon ka strict ang atong syudad, pero ang tao mulusot gihapon, di gyapon musunod. So ang solusyon yun ani, disiplina yun. Now, kani, living proof kami mga healthcare worker that we can live with the virus. To cap this off, Doc, message nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon, Doc Brian. Ang solusyon yun aning living with COVID is gugma. I keep kapuso man ta. Gugma man na. No, if you love yourself and you love others, that's it. No? Let's expand our love. We love our families. Let's also consider the entire Cebu community, the entire Philippines as one family. If we expand that love to others, then that's the solution. Kay kung higugman nimo ang laing tao, magmas ka, kay di man ka gusto na makatakod. And please, assume everything has COVID. Okay? With that mindset, let us all be careful and we can, live with it. Live with the virus. Thank you so much for a very insightful interview karong buntaga infectious disease specialist ni sa Subo, Dr. Brian Albert Lim. Thank you, Doc. Goodbye.